Halloween diva ug ang iyang amahan nga blind singer naghatag og lingaw sa sulod sa usa ka samang niining paghandom sa mga minatay. Paminaw nato ang ilang mananoy nga tingog sa report ni Alan Domingo. Sa mga taon isulod sa sementeryo sa poblasyon sa Talisay, daw na andan nga sunata ang ilang nabati nga gipatugtog sa sound system. Apan, live performance day kini sa usa ka babae sulod sa samang, ang 30 anyos nga si Gretchen Estrada. Hanggang halos ang buhay naalay sa bansa. Kontisira na siya sa amateur singing contest sa mga barangay sukad sa 3 anyos pa. Busa di ikahibong nga nabaid na ang iyang tingog. Doon na siya'y upat ka mga anak ug mananagat ang iyang bana, busa gigamit niya ang iyang talento sa pagkanta aron makatabang sa iyang pamilya. Usa sa paborito niyang dapit ang sementeryo nga ipabati ang iyang awit. Ko de ang Halloween diva diri sa sementeryo. Nga, sa diri sa Talisay kung muhatag mo ginagmay lang kuan para la sa akong papa kay mauram jud ako katabang sa akong papa. Mukuyog ra jud, kami ra jud duha. Katandem ni Gretchen ang iyang amahan nga 66 anyos nga si Carlos nga mao'y nagtudlo kaniya sa pagkanta ug iyang gipabati ang unang awit nga nakatunan gikan sa iyang papa. Si Carlos nabuta dihang bata pa tungod sa balatian ug ang iyahang ikalingawan kaniadto hangtod karon ang iyang gitara. Apan nining panahon na, cellphone nga gi-Bluetooth speaker ang ilang gigamit aron madungog ang ilang awit sa kadaghanan. Ka-adjust na yung ka, kaya of course, bata pa katong tungura. Wala unta ko na ka-move on. Wa pa ka naka-move on. O hantod karon wala gyapon. Nga naman tay. Kay mismo sa akong itsura pagka ako wala ko kakita. Sa gamayng kantidad nga ihatag sa mga taong nalingaw sa ilang awit, dako na kini ug natabang sa ilang kahimtang. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag Bisdak.